Mayong gabi sa tanang tigpaminawan sa Marbais Channel. Labi na gyud sa magbasa na unya nining akong kaagi. Nagwalang ko sa pangan Ronron, 32 anyos. O kini nga akong kagi kabahin kini sa babae nga akong gimahan. Ang mong babae taguon lang nato sa pangalan Mildred. Si Mildred maguwang lang nako og duha ka tuig. Ug kay usa man lang ko kakargador sa merkado. Wala dayon ako masulti niya kung unsa ang akong gibati. Ubre lang mi DGA. O wala man gani mi makahuman sa college, sa high school pa bakaha. Usa lang ka mag-uuma nga akong amahan ug manicurista nga akong inahan. Tungod sa kawadon, wala kami makapadayon sa mong pag-eskwela. Sa mihangyo ko nga dili na lang sa akong eskwela. Magkargador lang sa ako sa merkado aron makatabang ko sa among panginahanglan. Dili unta mo sugot sila ni mama ug papa, apan ni sugot na lang tungod wa man gyud mi mahimo. Kay kung dili ko motabang nila wa mi makaon. Kay napay tulon ako kay igsuon nga gipa-eskwela niya. Sa akong pagkakargador, dili malikayan nga na ako'y makitaan nga mga dalaga. Mga dalaga nga mga gwapa kaayo, apan mga anak og adunahan. Ug usa na diha si Mildred nga akong crush. Sa akong pagkakargador, dili malikayan nga magmahay ko kung anong gipanganak ko nga usa ka pobre. Kung dato lang unta ko, dili unta mahitabo nga magkargador mi o magkargador ko sa maong merkado kung adunahan lang. Apan tungod kay pobre man ang akong namatan, mao kini ang akong nahiaguman, ang mahimong usa ka kargador. Usa ka adlaw adunay suki nako sa kargador o kun suki nako sa merkado nga magpakarga sa ilang mga gamit. Nga ilang gipamalit o duna kini kauban nga daga. Naamis baya ko sa iyang dagway kay sauna pa lang nakong pagkakita niya. Murabag nahug naman ang akong pagbati nga dayon niya. Murag uira kayong paminahon DJA kay nahigugman na dayon. Bisan pag-anig wa pa nahuswito ang tao nga iyang nakita. Run, magpakarga mi. Ipalihog lang kog hakot atong mga kaang among gipamalit kay iregalo para bato namo sa nag-birthday. Birthday di ay ang ilang atuan DJA. Smiling kaayo ang babae nga kauban sa akong suki. Klaro kaayo ang iyang kandiis sa iyang walang naong. Hi,
Matod pa nako. Mitubag raman pod siya o dungan sa pagtunol niya sa iyang kamot sa pagsulti niya sa iyang pangalan nga siya si Mildred. Ako usab, wala po dahin ko naglipod-lipod. Nitubag po dahin ko nga ako si Ronron. Dungan sa paglakaw na ako aron kuhaon ang ilang mga pinalit o gikarga sa akong kariton aron ihatod na sa ilang sakyanan. Gitagaan ko og 500 sa dagang akong naila-ila nga mao si Mildred. Kay bayad ko no sa akong pagkarga sa ilang mga pinalit. Apan akong gibalibaran ang maong bayad kay syempre kamay man lang kaayo to akong gikarga nya kada ko gyud sa ihatag. Wa man gani to kaabot og 50 pesos kung kwintahon gyud. Sa paghiabot nako sa amo, ambot ba nga mura man kog natulala DJA kay wa naman ko makalimot sa pangalan ni Mildred. Permi naman ako kining gihuna-huna. Bisan gani sa akong pagpanihapon, dili na nako matubag og tarong ang mga pangutana nila ni mama ug papa kay tungod lang tuan ni Mildred ang akong hunahuna. Bisan pabagbag uming nagkaila pan murag lakas na kayo ang dating ni Mildred para nako. Ug murabag nahug na dayon ang akong pagbati dito niya. Man laing adlaw na usab sa akong pagpamarga o kung sa akong pagtrabaho sa merkado isip usa ka kargador. Adlaw nga puno sa kalipay og sobrang excited kay namasin nga basin pa lang moabot na po si Mildred. Sa akong hunahuna, mauna lang yun niyang atuon pirmi ang merkado na dato man siya. Nagpakarga na ako sa whole day apan wala gyud na ako nakita si Mildred nga nagpakarga pod sa iyang mga pinalit. Siguro dili na siya moabot kay alas 5 naman sa hapon. Apan wa na ako damha nga moabot di ay siya sa dili pa nako igong higayon o igong higayon ha DJ. Tingala ko nga dunay misampit sa kong pangan og ako dayon kining gituol. Matod pa niya nga, Ron. Oh, ma'am, magpakarga ka na sa imong pinalit. Matod ko pa. Nakatagaan lagi ka no? Pangutana pa niya na ako. Taas gyud ang oras sa mong panagsulti ni Mildred niya itong higayona. Tungod kay siya naman lang ang last nga customer nga akong ikargahan og mga kargamento nga iyang pinalit. Pagkahuman atom uli naman sad ko, busa gihangyo ko niya nga kung pwede makigistorya sa siya nako sa makadiyot lang. Unsa bay imong nahuman? Pangutana pa niya na ako. Kuan lagi ma'am? Usara lagi ko ka kargador ma'am tungod kay pobre man ang akong kagikan. Ang akong mama ug papa maoy na ninguha apan dili man gid makaya nga paeskwelahon ko. Kay super hinay ang among panginabuhian. Manicurista ra ang akong mama ug ang akong papa usa ka mag-uuma.
Matud pa nako nga mitubag sa tanan niyang mga pangutanan ni atong higayuna. DJA. Kaluoy day nimo no. Matud pa niya nga nakigistorya na ako. Lagi ma'am, apan sige lang ma'am. Kay bisan pa man sa akong mga kalisod nga naagian, apan sa gihapon wala man may pasagdi sa Ginoo. Gihatagan man gihapon mi niya og kalanon sa matag adlaw nga tanan. Gihatagan mi niya maayong panglawas aron sa ingon makasukol mi sa tanang moabot nga mga pagsuhay kanamo. Matod pa nako nga murag emosyonal na kaayo ang akong tinubagan ngadto niya. Ganahan ka nga tabangan ti karon makaeskwela? Ayaw na lang ma'am. Mauwara ko nimo kay kinsara bagyod ko nga imong tabangan. Adunahan gud ka. Pobre lang ko. Pusa salamat na lang ma'am. Mas gikalipay na ako nga anhi na lang dinhi. Ug ganahan ka nga anhi lang dinhi permi hangtod sa hangtod ang imong kinabuhi. Pangutana pa niya nako DJA. Siguro ma'am, kung maugit kini pagbuot sa kapalaran, anhiragit ko dinhi. Apan kung ado namang gikiandam ang Ginoo nako, ako lang nang paaboton, basin pa lang di ay puhon. Ug gihatag na niya nako. Pagkahuman nato milakaw na siya. Dili na ko tuyoon nga mupasiplat niya ug moingon sa kong kaugalingon nga unta. Siya na lang ang akong higugmaon. Unta siya na lang ang itagana sa Ginoo alang nako. Ug unta siya na lang gyud hangtod sa kahangturan kung kami mangyud. Pagkahuman nato miuli na ko sa amua. Nabtan ako si mama nga naghikay sa kusina. Samtang si papa nga nagigistorya sa duha nako kamanghod. O anak, niya na di ka? Tubag pa ni papa nga nakakita sa akong pag-abot. Niya na ko pa. Paamin ako. Kaluyan ka sa Diyos, anak. Anak, adunaw niya may panagsultihan ni mama ni mo ha. Makigistoryaw niya minimo. Mahimo ba anak? Matod pa ni papa nga nangutanan ako. Unsa man day nang inyong gustong isulti nako pa? Pwede karon na lang? Unya na anak. Mas mayo gid na nga magistoryahay ta uban si mama nimo. Aron sa ingon, mas mapahimutang namo ang matagpulo nga among istoryaw niya nimo. Si Papa, balak nun kaayo nga ni istorya. Sige pa, way problema na. Inighumanog pa ni hapon, matod pa na ako. Miadto ko sa kusina o gitabangan ako si mama sa mga buluhaton. Aron dali kining mahuman og makapanihapon nami. Anak, wa ka ba kapuya sa imong pagkakargador sa merkado? Matod pa ni mama nga nagtanaw na ako. Wa man hinuon ma. Kay sa akong pagkakargador, dili man lisod ang akong trabaho. Makapahuway raman ko kung naay magpakarga. Kay dili manggid kaayo daghan ang ilang ipakarga nako. Nya naaman sad may break time. Anak, naon niya may paregistoryahan ni papa nimo diha nimo ha. Ma, unsa din ang inyong istorya nako? Pwedeng dili na lang ko nimo bitinon ma.
Kay si Papa, ingon niya ganina, karon hindi ko man panihapon. Unsa ba day ka naka-importante, ma? Matod pa na ako nga nangutana nga murabag natingalan ako kung unsay buot nilang ipasabot. Sa paghuman namog panihapon, ang akong duha ka igsuon mao inihipos sa mga kinan-an. Samtang gitawag ko nila ni Mama ug ni Papa dito sa among sala. Nagistoryahay mi. Ug matod pa ni Mama nga ganahan ba daw kuno ko nga moeskwela sa syudad. Ma, nakahibalo man ko nga wala tay kwarta. Apan nganong nakapangutana man kani ana. Anak, naigsuon ako nga hangtod karon wala gihapon maminyo. O ingnon tang punga nga nagpabilin nga dagang guwang hangtod karon. Mao na nga nangita sila o mapaeskwela. Bosa ikaw ang akong mai-recommend nila. Tungod nakahibalo man gyud ko na maayo gid kang bata. Matinumanon. Seryoso sa pag-eskwela. Bosa dili na mo sayangon ang panahon nga doon na pa ni-offer nga paeskwelahon ka. Kay dili gyud na mo makaya sa tinud-anay lang anak. Dili gyud na mo makaya nga paeskwelahon ka. Tungod sa mga gastuhan palang daan, wa na tay ikasarang anak. Matod pa ni Mama diri nako. Kung maumang kaha ka na ma, willing ko nga dawato na. Apan ka mo. Magunsa naman lang mo dinhi kung wa na ko. Ayaw ka bala ka anak. Matod pa ni Papa. Kay bisan wa na ka dinhi. Buhaton ako ang tanan. Nga makaya na ako nga buhion ang imong mama o ang imong mga igsuon nga nahabilin dinhi. Basta ikaw, paninguha lang yun sa imong pag-eskwela. Matod pa ni Papa nga miagbay na ako samtang nagsulti. Unya ma, kanusa man ko mo eskwela. Matod pa na ako nga murag excited na akong hunahuna na itong higayona. Niingon to si auntie nimo nga ugma kuno mismo padtuon na ka sa syudad. Kaya para mapa-enroll na kaniya para sa pagsugod sa klase, diretso na lang. Total, Mayo naman ron. Nalipay ko, kaya maka-eskwela na ko. Dili gyud nako sayangan ang panahon nga doon na panitabang. Matod pa nako sa kung hunahuna na itong higayuna. Ang pagpasalamat sa kahitasan nga doon na pagidi ay tao nga naluoy namo. Nga tao nga mutabang yun. Sayo kaayo ko nga gihatod ni Mama sa syudad dito sa balay nga perting dakua. Duhara ka tawo ang nagpuyo pero ang balay murag yung mansyon. Tuwad na akin ninahimutang sa usa ka subdivision. Ma, kadakua gud ni balaya ma. Mao ni ang balay sa imong tiya. Ha? Mo din ni ang balay nila. Dakua gud. Mga kwartahan ng imong iyaan. Si Ate Ivy nimo o si Auntie ni Mulin. Pagsud pa namo nakita nako ang duha ka babae nga misugat namo. Siya na ba kura? Pangutana pa niya sa akong inahan. Oo, siya si Ronron ang kamagwangan akong anak. Di ka magmahay nga ako siyang gidadinhi. Kay matinabangon ning bataa. Dili gud ka ani magugtas niya. Basta baya nga mutarong ni siya sa pag-eskwela ha. Matod pa ni Auntie Ivy. Gwapo ba yaunta ni si Auntie Ivy o si Auntie Lynn pero hangtod karon wala lang gihapoy mga bana. Kay di ay mahadlok sila nga masakitan. Kay daghan kuno dihang mga babae nga gipalaom ra sa mga lalaki. Pero in fairness, DJA, ako nga pagkalalaki kung ako ang magkauyab, dili jud nako pasakitan hinuon ako kining higugmaon hangtod sa akong makaya. Unang adlaw sa klase. Malipayon ko nga misod sa eskwelahan.
Kay wa na ako damha, maka-eskwela gid ay ko sa high school. Busa dili na ko sayangan ang panahon. Mutabang ko sa mga buluhaton sa balay kung wala ko'y klase. Yawat na lang, makatabang ko bisag gamay na lang sa ilang nagasto diri nako. Dagko raman sad ang akong mga grades sa akong pag-eskwela kay syempre dili man ikaligar nga maninguha man gyud ko sa akong mga assignment sa mga tun-anan kung aduna man. Usa ka adlaw sa dihang wala ko'y klase nanilhig ko sa tukaran kay daghan namang sagbot. Doon ako'y nakita nga babae nga migawas sa usa ka dakong gate sa among atbang. Wa ko magdahom nga ang babae di ay nga akong makita mauman di ay ang babae nga customer nako dito sa merkado. Katong gwapang babae nga si Mildred. Smiling kay siya nga ni Dool diri nako og miingon nga na malagi ka diri nagpuyo. Imo bang inahan kanang naa diha sa dakong bahay? Matod pa niya nga murag natingala gyud kay nakitaan man ko niya. Adili oy, ako ning tiya igsuon sa akong mama. Mga kwartahan man di ay kagkagikan. Wa gid ko magdahom nga sa kagamay sa kalibutan mag-abot ta dinhi. Matod pa niya. Inyo nang bahay kanang dako nga gate, karana idako nga gate nga green ang kolor. Matod ko pa. Oo, amon ang bahay. 5 mi kabok nagpuyo diha. Ang akong mami ug daddy. Ang duha namo kakatabang ug ako. Super dato gid ay sila. Wala di ay gyoy lugar ang sama nako nga manguyab niya. Tungod dili makapasar sa standard, nagipangita sa iyang pamilya ang mga sama nako. Matod ko pa sa kong huna-huna samtang nagpasiplat ko sa malaang hill nga dagway ni Mildred niya itong higayuna. Sa paghumanan ako og panglimpyo sa among tukaran, nibalik na ko og sulod sa balay. Nananghit ko ni Mildred nga mosulod na kay daghan pa kog buluhaton sa sulod. Samtang naglakaw ko padong sa sulod sa among balay nga gipuy-an, nasugatan ako si Ate Ivy ug miingon siya nga, "Ron, naunsa ka? Nganong murag huy-huy man kayo imong abaga pagpadong ni mugso dinhi? Saman, doon na ba'y nakahasol nimo?" "Wala man, auntie," matod pa nako. "Nakita manggudi ka nga nakikaistoryang daga sa gawas. Ang anak di ay sa mga Ramirez ang imong nakauban dito sa gawas sa dihang nalimpyo ka. Mga maayo mang tao ka ng mga Ramirez. Kaila di mo sa iyang anak? Uyab na ba mo?" Ikaw gid, auntie, daghana ba ni magpangutana, auntie? Wawang ko'y ikatubag anak bisag gamay kay ang tinuod. Suki raman na ako sa merkado kundi dito ko nangarga sa una ang kanang babae nga ako dihang nakita ganina. Tubag pa nako. Sige lang dong. Paninguha lang. Kay kung makahuman na kasi mong pag-eskwela, sobra pa diha ang imong mapakita nila. Basin pa di ay og sila na mismo ang mutupo sa ilang anak diha nimo. Kay basta maninguha lang ka dong. Makwartahan yun ka. Tumana lang yun ang imong gisaad na mo nga magtarong kasi mong pag-eskwela. Kay dili sa mi magpanagana pagtabang nimo. Kay nakita mong yun na mo nga desidido ka. Gikabig ka na usab na mo nga among anak. Matod pa ni Auntie Ivy nga bito ang mga luha samtang nakikistorya na ako niya itong higayuna, DJ. Ayaw ka bala ka, auntie, oy. Maninguha gid ko para makahuman kog eskwela. Og inspirasyon mo nako sa akong pag-eskwela.
Tugod kamong duha ni Tita Lynn, mao inay natabang nako. Tuod man nakahuman ko sa high school. Wa dayon palabyan ni Auntie Ivy, gipa-enroll dayon ko niya sa college. Aron sa ingon, maka-eskwela gyud ko. Gisuportahan ko nila sa tanan, tugod giilaman ko nila nga tinud-anay gyud nilang anak. Sangan nga dugo ko sa ilang igsuon nga mao si Mama Cora. Usa ka adlaw gikan ko sa eskwelahan, nasugatan ako ang usa ka gwapang babae nga naay gipalit sa eskina nga kung diin padung na kong musod sa subdivision nga kung diin dito mi nagpuyo. Si Mildred di ay ang akong nakita. Ako dayon siyang giduol ug akong giingnan nga mauli ka na. Matod pa niya nga oo, mauli na ko. Gikan ko sa opisina. Nagtaksi lang ko kay naguba man gud ang akong sakyanan. Ako lang sa kining gipaayo. Og mao ni nga nihapit ko diri sa eskina aron mo palit kog newspaper kay paborito man ni Daddy ang mga bagong balita sa newspaper karon. Kaganina pa man ang buntag, siniguro gyud na nga dili na nabag-o. Matod pa nako. Sige lang good. Kay ako maning ipasalubong ni Daddy. Mao man niyang kalipay. Mo ba? Sige do nga nalang tag doong dito kay total at bang raman namo ang inyong balay. Nakigdungan ko niya og lakaw. Og tungod kay walking distance raman gikan sa maong tindahan og sa balay nga among gipuy-an. Nagaistoryahan ay gid ming duha. Mildred, mangutana ko ba? Ha? Unsa man na? Matod pa niya nga murag mitaas ang niyang kilay sa pagtubag niya sa akong pangutana. Naana ba kayo uyab? Sus, kanang uyab? Mahadlok ang mga laki manguyab na ako eh. Pasado gud ko sa martial art. Martial arts di ay. Ang iyang gikatunan. Mauday nga mura siyag laki manglihok. Apan bisan pa man nga mura siyag laki manglihok. Halata ra magyapon ang iyang kaanyag. Kung sa Ilonggo pa, matahom. Sa ato pa kung naday manguyab nimo dili gyud makapanguyab kay makaigo man dayon ka. Siniguro man gyud nga ug maigo sila sa imong patid pa lang daan, kuya pa na. Matod pa nako og nakita gyud nako nga mipahiyom siya. Niya naman di ita dinhi sa ato ang gipuy-an di ay. Sige, musod na ko sa among gate ha. Bye-bye, matod pa nako niya. Nakasmile siya nga mitubag sa akong pagsulti niya og bye. Ay, kung uyab pa lang unta mi. Nakahalok gid ko niya ba? Matod pa nako. Misod na lang ko nga nakapahiyom na. Kay bisag unsa naman lay nasud sa kong huna-huna sa panag-uban namong duha ni Mildred. Pilay paglabay sa mga buwan, nakapasar ko sa board exam ug sa graduation nako sabay nagipakuha ko kurso ni tiya. Matod pa nila nga nakapasar man ko sa exam. Papilion ko nila kung unsa nga kurso ang akong gusto. Apan wala na lang nako isulti nila kung unsa nga kurso ang akong gusto. Kay mauwaw na ko. Ako na lang silang giingnan nga na may scholar nga gi-propose na ko ang among eskwelahan or gi-offer nga scholar. Mao to nga ako dayon kining gipahimuslan. Misod ko sa pagkasiman. Sa duha ka buwan nga pag-apprentice nako sa Manila, nakapasar ko. Mao nga
Gi-schedulean dayon ko aron makalarga sa laing nasod, aron makatrabaho na. Dako kayo ang akong pasalamat nila ni Auntie Ivy o Tita nako Lynn. Kay sila gid mismo ang mitabang nako aron makahuman. Labi sa tanan, nagpasalamat po ko nila ni Mama ug Papa. Kay kung wa ko nila obligaha nga eskwela pagbalik, dili ni nako maabot. Dili ni nako maabot nga oportunidad. Nagpasalamat ko dako nila. Sa dihang last day na lang nako sa balay nila ni Auntie, akong gisulit ang panahon. Nagpicture-picture ko kay natong higayon na naman ko yung cellphone. Gitagaan man ko ni Auntie sa wa pa ko mo-graduate sa college. Gipicturean ako sila ni Auntie Ivy ug si Tita Lynn. Ingon man ang balay nila ni Mildred. Kaya ron sa ingon, kung mubalik ko puhon-puhon, dili na ako malimtan. Kaya itong higayon na, wala gyud mi magkakita ni Mildred hangtod nga nakalarga na. Hangtod nga nakalarga na ako padung sa akong trabahoan. Milabay ang usa ka tuig sa akong pagpanrabaho isip usa ka siman. Wala ko'y komunikasyon sa akong pamilya. Tungod wala may cellphone sila ni Mama o ni Papa. Bugtong ako ra ang naay cellphone atong hikayon na. Sila lang ni Ate Ivy ang akong kontakon kung mangumusta ko nila ni Mama o Papa. Matod pa nila nga gimingaw na ko no sila ni Mama nako. Ako gimingaw na sab ko nila. Apan gihimo na akong inspirasyon ng akong kamingaw aron sa ingon. Mulig-on pagyud ang akong pagpanrabaho. Aron makatabang ko sa akong mga igsuon nga nag-eskwela pa niadtong higayon na. Gisearch na ko sa Facebook ang pangalan ni Mildred. Dito nakita na ako si Mildred Ramirez. Ang iyang profile pic nga naay kauban nga lalaki ug naay gikugos nga bata. Matod pa nako nga naanaday siya ibana. Kaya naman siya gikugos nga bata. Ako siyang gichat sa messenger ug akong giingnan nga congrats. Minyo naman di ay ka. Abi ba din ako ug daga pa ka kay inigbalik na ko diha manguyab ko. May reply siya nako ug miingon nga ikaw di ay ni? Lainan nimo. Mabiya naman ka. Wa man ka mo sulti nako nga mularga na di ay ka kay may trabaho na ka. Na-celebrate naman unta nato ang adlaw nga kung diin mularga na kapag kaugma. Apan wa gyud ka miduol nako. Nagpaabot pa ko nimo. Apan sa akong paghibalo na naman di ay ka diha. Sugod adto wa na siya may reply nako. Wa na lang sad ko mangulit kay basig makasukan pa siya siyang bana. Ako nindan nga nag-away sila. Padayon lang ko sa akong trabaho. Milabay ang pila ka tuig. Nakauli ko sa amoa. Nalipay ko pagkahikita nako sa amoang balay nga kanhi ang among balay walay atop nga tarong. Apan karon dako na kaayo. Kay gipaobra man day kini nila ni Mama ug Papa sa dihang nagtrabaho pa ko. Mao ka ng resulta sa imong kinitaan, anak. Matod pa ni Papa nga mapahiyomon kaayo. Believe ko nimo anak. Aduna na ko'y anak ka siman. Buotan pagyud. Manggihuna-hunaon sa pamilya. Nalipay po ang akong mga igsoon sa kung paghiabot nila. Ug miingon sila nga sila pod kuno kung makahuman sila silang pag-eskwela. Gusto sad nila nga doon na pod sila kurso. Karon sa ingon makatabang na pod sila nila ni Mama ug Papa. Aron ako kuno makapahimutang na ug magminyo na. Matod pa sa akong mga igsoon. Milabay ang usa ka adlaw.
Gabi na. Gi-open ako ang akong Facebook. Gi-check na ako kung doon na nabay reply gikan ni Mildred. Apan wala na gyud. Akong gitry pagtan-aw ang iyang account nga ulahi nga iyang gigamit. Apan wala gyud kini naka-online. Gipangita pa nako ang iyang pangan kay basi pa diay og na siya laing account. Apan wala na gyud. Miadto ko sa siyudad pagkaugma. Gibisitahan ako sila ni Auntie Ivy. Ug niingon sila nga dong. Ikaw na ni? Ka-professional na ba nimog dagway uy? Migwapo kag maayo. Mura naman ka og sir, dili naman ka matawag og ron-ron. Ako paghihapon ni Auntie, matod pa nako. Nigakos og maayo nako sila ni Auntie. Samtang nang hilak sila. Sa wakas, narating mo na ang dapat mong marating. Matod pa ni Auntie Ivy nga nakatagalog na itong higayuna. Auntie, mangutaan na di ko nimo ba? Katong nagpuyo diya sa atbang sa inyong gate. Kanang dako nga bay ba? Naa pa ba diha si Mildred? Dong, niya itong higayon nga milarga ka. Miani man si Mildred sa amua. Nangutana sila kung asa na kuno ka. Nangutana di siya kung asa na kuno ka. Matod pa na ako nga milarga naman. Kaya na siya trabaho nga nagpaabot niya. Nakita ba yan na mo doon nga mihilak siya? Pag miingon siya nga wagid kuno kay klaro. Miila kuno kanya nga higala. Apan wa kuno siya ni mo sumbungi nga nakapasar di ay ka sa exam. May trabaho na di ay ka. O unya Auntie, asa naman sila karon? Matod pa nako. Ambot dong. Gibaligyan naman na niya ang balay. Gibaligyan na sa iyang mami og daddy. Ambot og asa na sila karon? Kaysa akong last nga nabalitian dong, namalhin naman sila puyo. Naana ba'y asawa ang ilahang anak na daga Auntie? Aw, naana ba'y pana? Matod ko pa. Ambot, kay niya itong higayon na murag pa mong makita nga laki diha nga magsigig pamisitahan ni Mildred. Silbi, ako makita si Mildred naman o kanyang mga barkadang babae permi. Mao ba? Ay, kasayang. Matod ko pa sa kong huna-huna. Di balik na hinuon ko. Di naman noon may mag-abot sa babae nga akong gihigugma. Pero sige na lang. Basig may pamilya na pod siya. O kung ako pa siyang pangitaon, makasamok lang ko. Mibalik ko sa mua. Nanangid ko nila ni mama nga samtang naapay nahabilin nga tudwa ka buwan sa akong pagbakasyon. Kay tuluman ka bulan ang gihatag nga bakasyon sa amuang kompanya. Akong gisulit ang 2 buwan nga bakasyon ako. Akong gipangita si Mildred. Tugo dili gid ko motuo nga minyo na siya. Basig iya lang tong profile pic nga nay kauban laki. Basig iya tong kinugos ang bata o sa diha. Namasin ko nga magkaabot ming duha. Wag yun say pa. Nako ang matag adlaw. Ako yung gipangita si Mildred. Ang posible nga mga lugar nga pwede niyang maatuan. Dunay kaila niya nga akong nakaila pod. Ug nagpasalamat ko kay nakaibaw siya kung asa nagpuyo si Mildred. Ug matod pa niya nga ulitaw. Matod pa niya nga sa ulitaw pa kuno ko. Naghuwat ko na si Mildred nako. Kaysa tinud-anay lang na in love na pod ko siya nako. Ulitaw pa man ko karon.
matod pa nako sa amiga ni Mildred. Wa pa man ko nagminyo. Halata ba sa akong naong nga minyo na? Di man. Kay ingon man gud ni Mildred, mao kuno nga wa ka mananghid niya kay naa kuno kay uyab. Mao kuno nga wa ka nagpahibaw niya nga mularga na ka aron mo trabaho. Kay naa naman kuno kay lain nga gipananghiran. Uy, di na tinuod ha. Wala ba ako'y uyab? Matod pa nako. Ulitaw pa ko hangtod karon. Tubag pa nako niya. Sige lang. Adto lang na niya isulti tanan kung mag-istoryahanay na mo. Mao niya ang address. Nakasuat na niya ang papel ha. Adtuan na lang na. Sigurado gyud nga malipay siya kung makakita siya nimo. Wadayon ako palabya ang panahon DJA. Giadto dayon nako ang maong address ug didto nagkita gyud ming duha. Gwapa lang gihapon kaayo si Mildred. Naalang gihapon ang iyang malaanghel nga dagway. Ang dagway nga mao'y nakapa-inlove nako. Nanilig siya sa gawas sa ilang gate. O wa ko magpasakop nga naanak ko sa iyang duol. Laom kay siya gyud na huna sa akong paminaw na itong higayuna. Kay bisan sa iyang pagpanilhig, murag wa siya nakabantay nga naitaw nga nagpaduol niya. Ako na lang siyang gitimbaya aron sa ingon mahatagan ko niya pagtagad. Mildred, nakaila pa ka na ako? Kinsay Oo, ako ni. Ikaw bagid niya nga akong nakita. Matod pa niya nga nangutanan ako. Kinsa man desi mong pagtanaw? Damgo lang ba ninimo? Nga ako magid niya nga mong nakita karon? Ikaw gid ni. Di pahiyom siya ug may atubang nako. Oh, ako ni. Abi nimo. Dugayng panahon nga giantos nako. Gihimo ka na akong inspirasyon para makahuman ko sa akong pag-eskwela. Ug karon kay nakahuman ako. Aniya? Ako na ipadayag nimo ang akong gibati nga gugma. Mildred, ang tinuod. Sa una pa lang na akong pagkakita nimo sa merkado. Gugma na ang gibati nako para nimo. Apan giantos nako ang dugayng panahon. Ug mga katuigan aron lang mahuman nako ang akong pangandoy nga makatrabaho. Tuod gihimo na akong inspirasyon ang pagkapobre nako. Aron sa ingon makahuman ko sa akong pag-eskwela. Ug niya karon. Ni anak ko sa imong atubangan. Aron hangyoon ka. Pwede ba nga ikaw ang akong pakaslan? Sa kalipay ni Mildred iya kong gikakos. Samtang naghilak siya. Kay abi ko no niya og di nami magkita. Kay susama ko no sa akong gibati. Mauusab ang iyang gibati diri nako. Wa ko dayon damha nga dugay naman di ay nga naipagbati nako. Si Mildred. Apan tungod ko no kay
Wa man ko mipadayag niya nga na ako'y pagbati. Iya lang pud kining gitago. Super lipay gid ko ni atong higayuna, DJA. Wa ko dayon padugaya, nakikistorya ko sa iyang ginikanan. Ug mihangyo ko nga pwede ba nakong pakaslan ang ilang anak. Saway pagbalibad, misugot ang iyang mami ug daddy. Gihikay dayon namo ang among kasal ug kami gyung duha. Nagpasalamat ko sa Ginoo kay nagpaabot pa di ay si Mildred nako. Abi ba nako ug nana si Ibana. Apan wala ara di ay. Malipayon ko ug karon ana-ana mi duha ka mga anak. Lalaki ug babae ang among anak. Salamat kayo DJA sa paghatag ug kagawasan nga mabasa kining akong sugilanon kung ugaling mapili mo kini nga basahon sa imong programa sa Marbais Channel. Dili man kini ninyo madrama apan kung mabasa nimo kini lipay na kaayo ko. Daghan kayong salamat ang nagpadala. Ron. Okay, mahukad to ang atong love story karong panahona. Karong orasa di ay. No, super nindot kayo ang atong story karon. Kinabuhi ni kinsa ganito yung pangan? Nabuta ko da. Kinabuhi ni Ron. Usa ka Siman, no? Siman? Okay, dagan nga salamat sa pag-share sa imong kinabuhi, Kuya Ron. Maguwang manggid ka na akong edad kay 27 pa man ko karon, no? So, super nindot ka ayo da. Pasensya lang mo ha, kay nagbulol-bulol taon ng inyong DJA pagbasa taon. Nadala sa iyang emotion. Emotion. Okay, no? So, para na ko ang gugma kung tinud-anay nga kamugyod ang gitadhana. About tadhana, kung kamugyod ang gitagan-an sa kapalaran nga magkadayon sa umaabot nga panahon bisag unsa ka nakadugay moabot gyud na ninyo, di ba? So, pareha karon kang Kuya Ron, no? Nagkasilag yun ni... Kasi pa nga natong yung si Mildred. Si Mildred. Okay. So, nagkasilag yun. Kaya syempre, kung kamu gina. Ay kay... bisan pa man sa mga kakulian. Kung abi kay... Kargador pa lang ka sa una. Pero sa karon, kwartahan na. Kaya nakahuman man og eskwela. Labi na gyud pasalamat yun na nimo sa mga tao nga mi sakripisyo gyud nimo. Mitabang ba? No? So super believe ko sa imong story. Wala na kong masay. O unsa pa may ako ikasulti nga nindot man ang story. Gikan sa sinugdanan, puros man pagdaig ang ako mahimo nimo. Sa ikaduha, sa tunga-tunga, hangtod na human, puros kinapagdaig, wag yung pagsaway. Kaya syempre, sulundon ka nga pagkalalaki. Dapat sundon o dapat kopyahon ang imong pagkasinsero. Kopyahon ha, dili ninyo agawon ha. Kaya mahudtan po siya, no? So, sa mga gusto mo advice diya, no? Unsa may inyo masulti, comment lang mo sa baba. Shout out sa ta, shout out. Shout out sa Arven Blind Vlog.
sa Jump, di naman din na Jump sa Rex channel. No? Nalimot ko na. Sige lang, sa sunod na lang pohon. Shout out sa SHP Official, sa Rome Channel, Amelin Bastasa, og sa unsa pa ba? Sweet Princess Espinosa. YouTube gyapon siya, mga channel sila. Jan Sabati, Heart Official. Uy, Heart Official bitaw. Og sa tanan-tanan lang nga, tanan-tanan na lang. Sa Minute Official, no, paki-support din ninyo ang mga cover ni Minute Official. Og sa Montana Vlog, Analo Coffee Lovers, sa Dumagiti Blind Buta Production, ug sa R Entertainment. Palihog pa humanan ninyo paminaw ning akong i-upload ha, karon sa ingon makahibaw mo ba kung ipang-mention ba mo. O sa mga wala na ako na mention, ayaw lang mo pagpangluod ha, kay basig inyo kong pusilon. Kaya wata mo gipang shout out. Di man gud na ako mahurotanan ko, di na ako mausa-usa ba. O sa mga bagong nag-subscribe, palihog paila lang mo taon, kay dili ra ba ko kita basi nyag babangga ko. No, daghan kayong salamat no, og diri na sa atong siraduhan kining atong Marbaes program. Ang Marbaes Love Story. Marbaes Love Story. Welcome sa Marbaes Story. Okay no, sa mga gustong magpadala sa ilang mga kasinatian sa gugma, palihog i-share lang ka na sa messenger ni Ariel Mar Iscaro. Kaya para sa sunod, inyo na sang kinabuhi ang among mahatagan ug pagtagad sa Marbaes Channel. Akong ispilingon ha para makasabot mong tanan. Sa mga dili di makasabot o di kasabot. Para sa mga gustong magpadala, ispilingon ako ang Ariel Mar Iscaro. Okay, paminaw. Huwag bulpin. Huwag bulpin yor. Okay. Ako na dikta ha. Alpha Romeo Asa ha? Balik. Alpha Romeo India Eco Love. Ariel na ha. Ariel na. Space Mike Alpha Romeo Space Echo Sierra Charlie Alpha Romeo Oscar. Okay, bingo. Okay no, mao ka to. Kung gusto ka mong magpadala sa inyong mga kinabuhi nga napuno sa kasakit, kinabuhi nga napuno sa kalipay, ipadala lang na sa Ariel Mar Iscaro sa Messenger para ka muna sa sunod nga madunggan diri sa Marbaes Love Story. Daghang salamat kini si DJ Philip Butangi. Okay no? Daghang kayong salamat.
kaninyong tanan. Adios! Mayroong puso pinakananais maging akin. Sana nga'y ikaw sana. Ang kanta nga inyong nabatian, kanta ni Regine Velasquez. Ang title din ng mong kanta ha, kay Sana Nga. Sana nga ha, sana nga. Ikaw sana ang kayakap, di maaaring isipin mayroon pang iba. So kini na lang si DJ A magpasalamat sa inyong pagpaminaw, mayong adlaw kanatong tanan. Inubanan ni DJ Philip Butangi. Daghan kayong salamat ninyong tanan og manghinaot ko ang Dios magkauban kanato kanunay. God bless us all. Ikaw na